Imas gini mga tao din nga akong kalubihan, no? Nagwa na po, hurot na po ng butong na nga akong gitiman-timanan. Oo, sa kabuhay ko, wala nag-isulsan. Kalimas yun mga kawatan na diri, oh. Tiban ako giniron. Naamagi mga kawatan na diri, basakpan ako, basakip. Dila na bilabon. Tambuang nga. Lami atong kawat na sa una na butong kay kondisyon kay kung lawas. Buk-buk tanan. May usab na kay dugay-dugay naman to. Narinig ko mga tag-iyahas nito. Tagsar kay ang tag-iya mga rin. What? Nara, kanang butunga. Magkalmiag na oy. Sagbay luwag. Pastik kaninduta. May kay wang tag-iya. Ini kuman ako sa kaon. Pag kumagkaon, bugan saan? Nindutas kung lawasan eh. Pirmi, akalag din pang tanong. Basta nila masaktan. Ini, mauna nih. Ya. Pisto, may hay-hayan. Pagkali oras akon. Magunsa ka rin ha. Boss, magunsa ka rin ha. Manghay-hay. Ay, manghay-hay ko din taon. Klaro kayo, musa kakagbutong. Ibaw ko ganihan, nagniid ko mo ginag. Hiskot-hiskot pagkagsagbay luwag. Sagbay luwag. Ha? Sagbay luwag. Ay, pagkagay boss. Tinood. Ang ako, ganahan ko anang buti. Sana, ganahan di ka na nga. Ako, gigutom ko, lamay kay kaon. Gigutom mo niya, gigutom ka. Ano, anam ka mong kaon, ang dili mong lubi. Pangitag imong lubi, ug kaon mo kanon, lubi na kung sa imong ang kanon mo ana imong kagutom nga naman kanon lubi. Wa ka kibaw kung sa kagutom nako boss. Ang kagutom nako boss, dubli ang tiyan ug ang diri. Ang diri. Kanyahay lang bitaw nga mahal ang mantika, tungod kay way lubi kay ikawaton man sa mga sama ninyo. Sama ninyo. Sama tawo ka boss. Pagkailan ko bisig duha lang. Wala dili. Mo tanawa nang nalarag mi ko lubi. Wala. Buhasan ni mo eh. Bye! Kinalain na garbo! Bantay mo ha? Huwag ni lubi. Magsakit ka ni Kam. Dool ka na ko. Di kumtabang mo ka na lubi. May patabangan mo ha? May petong tambal. Magsakit ko nga inyo ham kung haon akong galubihan. Mga animals. Animal. Tigiya ha? Ngayon ganita. May paywat ang ngayon. Suko mi noon. Ay! Asa din mo? Motong. Hiligan yung mutong ako. Am gani ko kapamutong nga laki ko. Kamo babae, mamutong mo. Sa kapamutong kay din sa kakabot mo. Naman ako nagkarikod. Samir lah. Mama ko. Mamutong kun sila. Jadi sundan be mamutong. Posible ka babae nga mamutong. Ako gani namutong ko kikasaban ko sa dia. Saya bukan nggak kasi unang nagsagal mo ko di ko pwede. Madami dyan kong naong. Mabula kay mga naong niyo kay. Ay, ikaw na. Hindi ko eh. Ikaw lang di. Sige, ako na lang kayo. Nagpidal bitaw ka. Sige, ako yung kanta. Tanawan ninyo ha. Pasinay ko. Ako pasinatang iya pa. Yan, ate Belas. Ay, gunit isa po cellphone. Anak-awa. Tag-iya ha. Kamera bahala. Ito dito. Pawalang ka ng lubi ha. Naku na oy. Patayin dyan ko sa baba ha. Patayin na oy. Patayin na oy. Sana. Tapo deh ha. Sama nih. Hala, patay. Kamu nasan yang mengalami kuhanin lubi? Kamu nasan? Kami. Kaon gini yun eh. Oh, sige. Kaon man ni. Lami man. Adoda ba? Siya naman yung dito sa kaon. Kamu nandang upat punta. Ito sa kamu dito. May problema. Ako may tag-iyanin lubi. Sige, kat pa. Sige na. Uy, taas na. May tag-iyanin lubi. Ana lang kita. Hingga ko sa iba rin. Ako na kasi pag ayaw ko ang pera. Matagat. Hala, wala. Ikaw buang nga ka? Ganiha, pasuko-suko pa ka nga. Pasuko-suko pa ka ganiha. Saka ko niya karon. Nini, magko. Hala, akong bala. Ikaw na
lagi na doy. Naong. Kay imo ni bana. Suko pa ka ako ay nakasawa imo bang gibli. Dre, ko naog day. Ang imo. Ay,